Misaka na sa kapin 2,800 ang kaso sa dengue sa Zamboanga City. Aniya ang report. Isip kabahin sa kampanya kontra dengue sa Zamboanga City LGU, pinaspasay na ang misting operation sa Sanitary Division sa Zamboanga City Health Office ug ning higayuna. Gihimo kini sa sitio Lumiyap, Barangay Divisoria kung asa upat ka kaso sa dengue ang natala. Nagbutang sab sila og larvicide sa mga kanal aron mamatay ang mga kitikiti. So kumuha kami ng sample ng mga kitikiti at saka i-examine sa office namin, City Health Office, para malaman kung ito Aedes ba mosquito or hindi. Kapag hindi, so maaring sa ibang lugar nila nakuha yung sakit na dengue. So kung mag-positive naman sa Aedes mosquito, so possibilities are 100% na dito talaga nila nakuha. Matod sa CHO, lapukon ug mapunduhan og tubig ang lugar kay walay kaagian ang tubig. Hinungdan nga dunay kaso sa dengue sa lugar. Sa dato sa CHO, sukad January hangtod July 2 karong tuiga, miabot na sa 2,886 ang kumpirmadong kaso sa dengue ug 20 na ang namatay. Sagad kanila o anaa sa 1,487 nag-edad og 0 hangtod 9 years old. 1,786% kuno kini nga mas taas kumpara sa susamang panahon ni adtong 2021. Busag giawhag sa CHO ang publiko nga kanunayon ang paglimpyo sa palibot, ilabi na ang mga lugar nga posibleng kaitlugan sa mga lamok nga nagdala og dengue. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.